Asia's Phoenix, Morissette, mapasigarbuhong gipaambit ang pagkabisaya pinaagi sa iyang bagong single. Anong reporting Mark Reggie Abella. Pipila lang kini sa mga single nga mitatak sa industriya sa musika dinhi sa Pilipinas. Dili lang sa Asia, apan miabot na ang tingog sa nag-inusarang Asia's Phoenix si Morissette sa tibuok kalibutan. Apan, nasayod ka ba mga kapuso nga usa ka proud born and raised Cebuana ug proud bisdak si Morissette? Gani ni bag-ong lang, gipasigarbo niya ang bagong single nga Ihilak Lang Na ubos sa Underdog Music PH. Palaran tang gihalaran og kanta ni Morissette sa studio. Ihilak lang na huwata ang adlaw, luyo sa imuhang bintana. Ihilak lang na. Asoy niya nga pinaagi siyang talento sa pag-awit, tinguhan niyang maila ang mga Sugboanon, mga Bisaya sa tibuok kalibutan kung pag-awit na ang hisgutan. I've always known how talented our kababayans are from Visayas and Mindanao are. Dili lang matagaan pirmi og spotlight. But I'm also very happy nga karon sa atong industry daghan na pud kaayong mga Bisaya artist nga based sa Luzon nga naga-push sa Vismin Pop. And so I'm just very honored and proud to be a part of that movement nga tagaan sad og spotlight ang atong mga creatives, mga musicians, mga artists diri sa Cebu, ug sa South, sa Davao, anywhere dito diri sa Visayas, Mindanao. Sulod sa 15 ka tuig sa music industry, giangkon ni Morissette nga ubay-ubay nga mga problema ang mihagit siyang singing career. Ako karon I am more stronger, mas fierce, mas risk taker sad ko karon, kana daghan kay kog dreams para sa akong self, sa akong music, and really taking charge of my career. Kaya kato sa una, ang gusto ra man jud nako is makakanta lang. Matud niya nga #relate much siya sa matag lyrics sa iyang bagong single nga gipromote karon ang Ihilak Lang Na. So this is Morissette, and I am on my 15th year in the industry. I'm very blessed and very grateful kaninyong tanan for continuing to support me. I have a new song out. It's called Ihilak Lang Na. Yes, Bisaya ni siya, written by Therese Villarante and Jude Mondok. And it is my pleasure and honor to be sharing this song with all of you. Daghan pa ang angiatangan kang Morissette karong tuig 2025. Busa suportahan ta ang atong very own proud Cebuana, Morissette, kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.